everyone, it's me Maris and welcome to my channel. Welcome. So karon nga video, tama na yung chismis, sakto na. Ako na isulti sa inyo yung gusto nga mahibalaan, char chismisan ka day, chismisan. Yes, chismisan to iki. Kita. Ang atong content karon is all about me. So karon, akong ipaila-ila akong kaugalingon. And this video is, kita naman sa title, 10 facts about me. 10 facts about me. 10 facts about me. So, hi everyone. Saan na nakapag-start? Bitaw. Hi everyone. So, gusto ko, makabalo mo, ug kinsa ko, pero wa mo kabalo ug unsa ko. Make sense day. Subukan na to siya. So, ang first na to nga fact. Fact number 1. Fact ha? Di fact. Fact. Yes. Fact number 1. My real name is Maristel Abasolo. Sa akong sa akong Facebook account, sa akong YouTube account, Maris akong gingan kay that's my nickname. Yes, that's my nickname. Fact number 2. Ako ang edad. So, pila akong edad? 20? Dili. 2? 6 months? Oh no! Ay, putang ina. Bitaw guys, I'm 21 years old. So, ato lang lubago na tong camera gamay. Char. I'm 21 years old, living creature. Living creature jud ko guys kay mura raman tag abog anis kalibutan na isa na lang jud. Pero at least abog ko nya, nakaabog sa jud ko. Nakahimo ko laing abog. Oh ha. So, takod-takod lang siya best. Yes. So, fact number 3. Fact number 3, status. Status nako is widow. Char, ang status nako is single pero na duha ka anak. Ako duha ka anak guys, and single gyapon siyang matawag kay single sa papel pero married in real life. Kasabot ra na may anak niya, mimi pa. So, married in real life. Sa papel, single pa. So fact number 4. Favorite food. So, una, dagang kayo favorite food. Like, simple naman po akong favorite food, guys. Like, talong, itlog. So, dili ni sa pagkuan lang ha, pagkatawanan. Pero, imagine na siya kung mga favorite food ra niya. Gulay, and kuan sa bukid manggod sa una wala kaayon mga fast food, so mara dyan na siya na ilan may nana mga gulay mga something nana dito kay ko hilig ko mga karne kay lagiwan bisan magluto may karne pero wala kay ko naanad, so mara na siya karon dagan ako favorite pero dili ako ilang favorite. Ikaw na bala. Three things. So favorite food. Favorite food is fresh lumpia. Yes, and fresh lumpia and chicken curry. And Bicol Express. Yes, kanang sila tulo. And syempre, kanang mga kuan, mga fast food. Favorite na nako. Daw di takaw. Di daw takaw, pero fast food. Fact number 5.
favorite vlogger slash YouTuber. So, ang ako is, akong favorite nga vlogger slash YouTuber, number 1, si Mimi. Si Mimiya. Si Mimiya kay grabe iyang kuan, natural na jud kay siya nga kuan ng kuan siya ba, down to earth, like funny pud siya, then fashionable bisag ukay ang mga dala, ang mga sanina, and grabe kay siya ka true to herself, true to herself, yes. So number 1 si Mimiya, yeah. And second is Alex Gonzaga, kay funny kay siya nga to think artista siya, and nindot ilang klase sa pamilya, pero grabe iyang kakalog and confident, and like wa jud siya kuan, way arte. Ana akong favorite kinang ana ba, mga kalog ng good ko, yes, kalog. So si Leticia Velasco, hi, shout out Leticia Velasco. Sige ko ga-comment sa imo ha. Sige ko comment sa imo mga video, and si Leticia V is funny pud siya, pero beauty guru, beauty siya, about siya sa mga makeup, kanang maghimo siya illusion, daghan siya mabuhat, like yang sundugon ang mga naong sa artista sa ihara sang naong, and daghan siya mga kabuang pud ba, malaki yung utak niya, yes, ganon. Gusto ko yun, ganahan sa ko si Bretman Rock, yeah, kay to think Filipino siya, and kuha siya, I like him the way he treat her sister, lagi ka na, though mura sila bully nga, managsuon ka na, murag bully sila sa usag-usa, pero they love each other. Ano siya kung ganahan. Bretman Rock and Lance Aqua. Grabe ka perfect mo blend of makeup, and grabe ka maayo mo makeup, and mahalon po yung makeup, yes. Sana hi sa inyo ha, mga kung manotice mga ko ninyo po, notice po. So fact number 6, siblings. Pila man kabok siblings? Well, kanta man gamay rami ay. Gamay ra gid mga 9. Gamay ra mga 9 mi kabuok. Number 7. Fact number 7. Kids. Yes, I have 2 kids. He and she. He is Mark Zion. She is Maria Zenia. Yes. Silang duha, and perfect match na sila kay babae ng lalaki, and niingin sila swerte na kay ka. Mapigil siya na. So match na silang duha, and okay na duha kong anak. Fact number 8 is favorite snack. So fact na siya kung brag naglabi ang favorite, pero favoritism. So fact number 8, favorite snack. Number 1 is saging, kamote, junk foods, Smarty kay di kay ko hilig og soft drinks, and favorite snack tempura, mga simple na kay nabutang guys, kay di ko na naka anang tao ba nga anang kuan kaayo ba kanang simple ra man gud ko, simple siya kay ko, dili ko kanang mga ganito kapag para to niya. Damara na siya, simple na siya ko day, as in day. Simple kay ko pagkatao day niya, siyaan pa ko rin niya. Fact number 9. Favorite color. Ang favorite color is black, red, mustard or yellow kanina sila, and light pink. So ano siya, ako mga favorite color karon, and
Sa una, akong nanamdaman yung favorite color nako is violet. Ano yung favorite color nako, violet niya. Pink, guys. Itom ko. Yeah, favorite nako color is violet. Di ba na? Isabot ko kalagom, di ba? Fact number 10. The last but not the least. Not the least. Quotes in life. Quotes in life. Akong quote sa kinabuhi. Quote in life. Quote in life. Akong quote in life is trust God in everything. Yes, kanang daw kiat ko pagkatao. Daw mura ko kuan siya pagkatao, pero kuan ko salig kay ko sa Ginoo. And you also, you must salig sa Ginoo. Kinahanglan salig ka sa Ginoo kay ang Ginoo may nagakupot sa tanan. For us nga nagtuo sa Ginoo. Ang Ginoo may nagakupot sa tanan. Mao ay nagplano sa tanan, daw kita tilihok. Sometimes natalihok na dili niya gusto, pero paano siya kanang way po na ni Papa God nga mubalik ka niya daw, niliko na ta, mubalik ka niya kay kung ikaw matulog ka sa Ginoo, dili ka maghimog laing binuhatan, mga dautan nga binuhatan. That's it for today guys, and I hope you like it, and please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa akong next video. So remember this phrase. Salamat kaayo sa pagtanaw o balik-balik. Bye-bye!